iyang anak. Musiba kas lain nagpakaamahan. Silutan ko katong nang salikoy kanakod. Ang Ginoo mo gamit og instrumento. Taga ko ang Ginoo gagamit og rebulto, di ba wala? Ang mga igsuon ato ang paminahon kining ato ang usa ka silingan nga nagpaila nga propeta nga mao si Prophet Joe o nagpaila nga Doctor of Theology. Kita iyang anak. Musiba kas lain nagpakaamahan. Silutan ko katong nang salikoy kanakod. Ang Ginoo mo gamit og instrumento. Taga ko ang Ginoo gagamit og rebulto, di ba wala? Tao ang gamiton sa Ginoo. Ang Ginoo mo gamit og instrumento. Taga ko ang Ginoo gagamit og rebulto, di ba wala? Kini siya wala ko nasayod kung unsa ang iyang pangayoon. Kamatuoran ba or bersikulo ba nga diin nigamit ba ang Ginoo og rebulto niya pato, di ba wala? Abi nako ni siya og Doctor of Theology nga makaingon ta nga hanas nang gid sa Biblia. Nagpaila ra bang propeta nya nagpaila pud siya nga Doctor of Theology. So niingon siya nga mangayo kuno siya nga diin ang Ginoo ni gamit og rebulto. Di ba wala? Tao kuno ang gamiton. Mga igsuon dako kaayong sayop. Tungod kay insakto man nga ang Ginoo mogamit og tao. Dili insakto ay ang ingon nga ang Ginoo wala ni gamit og rebulto. Ni gamit. Gani diha sa numero 21 bersikulo 8 hangtod 19, giingnan niya si Moises nga paghimog bitin nga bronze ug ibutang sa tukon. Larawan man na. Rebulto man na siya. Kay ang word nga rebulto which is synonymous by larawan. Lahi siya og spelling pero pareho ra gipasabot. So maghisgot ta og rebulto, larawan usab. So kining bitin usa na kini ka larawan, usa na kini ka rebulto pero gigamit sa Ginoo. Ngano man? Pwede bang muayo ang Ginoo sa mga gipangpaak sa mga bitin sa ipinaagi sang gahom? Pwede. Apan ngano ni gamit pa man siya og imahin o kun rebulto nga diin lantawon sa mga tao. Kana tungod kay ang Ginoo adunay visual aid nga iyang gamiton nga makita sa mga tao. Pero sayop ang iyang pagsabot kay niya pato wala. Pero ang nga natong mabasa nga diin ang Ginoo ni gamit og rebulto. Nya diha padangan ni gamit og rebulto ang Ginoo. Tungod kay ang rebulto sa mga balaan sa ibabaw ni ana anha man siya mo kayab ang iyang himaya. Anha niya pamation ang ato ang mga pagampo. Anha niya dunggon ang ato mga pagampo pinaagi sa ibabaw sa balaang larawan. Ato na mabasa sa Exodo 25 bersikulo 18 ngadto sa 22 nga diin ang Ginoo nagpahimo ni Moises og kirubin nga larawan sa kirubin kay anha siya makigtagbo ibabaw ni anang kirubin. So sayop ang iyang giingon nga diin ang Ginoo wala ni gamit og rebulto. Ni gamit sa mga rebulto sa mga balaan. Dili rebulto sa mga Diyos-Diyosan. Kay diha sa Ezekiel 41 bersikulo 17 ngadto sa 20, ang templo sa Dios napuno og mga kinulit nga mga larawan. Nya ingon siya, wala kuno ni gamit og rebulto ang Ginoo. Kaklaro ana Ezekiel 41 bersikulo 17 ngadto sa 20, ang templo gikulitan og mga larawan. Puno gyud. Nya moingon siya nga ang Ginoo wala ni gamit og rebulto. Linglam ni dautan ning klasiha nga mga preaching. Magmatngon kita nga dili kita malingla sa mga nagwali og laing Hesus. Tungod kay sa 2 Korinto 11:4, aduna man gyud nagwali og lahi nga Hesus. Ngano makaingon man tanga lahi nga Hesus? Tungod kay ang ilahang Hesus nga giwali, wala nila gituuhan nga gikan ni Maria nga limpyo. Kay ang ilah si Maria ilang giisip nga hugaw. Subot pasabot, lahi nga Hesus ang ilahang giwali, dili putli nga Hesus. Kay si Maria ilang giila nga dili putli, makasasala. Okay, so magbantay kita labi na kinagpaila kini nga propeta diha sa Mateo 24:24, mga pagbantay kamo kay adunay mga mini nga mga propeta nga mutungha. So magbantay kita. Nga kini siya ang tagna sa maong tagna ni Hesukristo nga diin adung magbantay kita sa mga magpaila nga mga propeta. Kay magtudlo ni sa mga bakak gid siya nga tudlo. Nganong niingon man siya nga ang Ginoo wala mo gamit og rebulto. Ni gamit. Kali kay ilahang nasulod sila nga nahuna, puro lamang rebulto sa mga Diyos-Diyosan. Wala nila isipa, wala nila hunahunaa ang mga rebulto nga diin balaan, nga diin gisugo sa Ginoo nga diin maghimo og rebulto sa mga balaan kay ilang hunahuna puro hugaw. Kaya ang tinuod nga Kristohanon, tinuod nga alagad sa Dios, nasayod sa butang nga balaan o dili balaan. Levitico 10:10.
ang tao nga alagad nasayod sa butang nga balaan o dili balaan. So ang tao di ay nga nasayod lamang sa hugaw nga butang, mao kadto ang taong dili alagad sa Dios. So ang iyahan na ang titulo mao ang prophet Joe, wala gid kini sa Biblia. Tungod kay ang mga sinulat panahon sa mga propeta o kan mga sinulat sa mga propeta kutob lamang ni San Juan nga magbubunyag sa Lucas 16:16. Si San Juan ang katapusang propeta. Muna nga klaro kaayo nga diya sa San Lucas 16:16 si San Juan ang katapusang propeta. Munang giklaro diha sa Mateo nga kung adunay motungha nga mga propeta, mini na to siya. Kay kutob lamang ni Juan ang mga propeta. Busa mga igsuon magbantay kita. Nga kung maingon ra ba sila panahon sila hang healing, maingon sila nga receive Jesus. So ayaw mo receive. Dili lahi na nga Jesus ang ilahang gisangyaw. Ayaw mo tuo ana.